Akong silingan ba? Hilas kaayo. Sakay trabaho ana sa nga. Sa una pa man pagkapagbiya, karon pati na maportahan na. Hindi ko naman siya bu. Kung di sa kay may trabaho ang bana. Sexy lang kaayo. Murag mga RO ba. Labi na iyang amiga usa nga nagbugaw. Jud palibak nangagin jud. Asa ba ingon? Tundan to nako, ikidakot ko ano sa. Asa man ang duha nga? Sige mo naglakaw. Undang ba, nakatugaan ko yung usa sa bana. Lakot ko ang mga kasilingan kay di mga hilasona. Murag usay mga trabaho pero ano sundan jud ko ni ron. Ay! Asa man ang duha nga? Dapat yung mga ng barko nga nidunggo. Sus, mauday mga trabaho ano nila duha di ay. Akyat barko din ni mga kagwang. Mauday daghang kay kwarta. Pwede hilas kaayo. Karon, sakpa na tambo duha. Kanin usa ang kulis ang bana. Karon mo tagam ni. At pupungan ko yung bana bi. Hour later. Panga na plat mo. War ko bomba ta ya kani tagbaw kog tayo pa ni ron. Ah, kay kuha yung hangin yun. Tayo panan yun yun. Dul palpak. Uy. Unsa ka diha? Di na plat ang ligid lagi. Plat ang ligid sa. Oh, kadako na ligid na plat. Wag hangin ya, wa mo koy bomba. Lala to aba. Makasawa ba kibaw ka sa payon? Kita ka. Kay kuyog ato iyang amiga nga sexy kaayo. Ya, asa nila paingon? Na akong nasundan. Na may bako dito ni Dunggo. Anak ko padungo to saka sila duha. Unsa po sila dito? Oh, imo kasawa sexy man kayo dadadapag kanang sling bag. Patay Wa pa. ka kalibutan di ay. Wag ingon ko siya gud nga manghugas sa plato. Kuyog siyang amiga pati sexy ha. Ya. Yugig be ato. Kuyugan tika para maka. Mutuo jud ka nako. Nakuyog ta. Tara, tara, tara. Di nga gikan, ha? Oh, tara. Oh, Ito, ka, dungog ka sa dungog, sa barko. Di ibaw ko. Naay mga crew diyan kasakasaka ka. Hoy, nga nang tig magsakasaka. Imo din ang wala nang una na mugawon. Ikaw mo chismosa sa kayo ka. Ano mga apil-apil mo ka? Siya sumbong ni Mahoy. Oh, wa mo kibaw ka ng manakag barko. Mga pokpok na kay mo na kasagaran nga. Dungog sa barko, manaka na mga babae na yung mga bayaran kay ngano. Mapatahan man na dir mga crew ang mga barko. Wa ka kibaw, wa unsa man. Namangga mig isda. Tara! O awa. Ay awa, unsa man na? Oh. Unsa man na? Isda mo, ha? Ha? Marites lang jud kay ka. Isda man lagi.